maingod to sa tanan guys, nakapaniud to na ba ang tanan? Ay, bago pa lagi ko na man paniud to ba no? Yeah. Ako nakita ba, nice kayo. Shout out kay Sir Paano ba Tutorial, kay Ma'am Shell, kitsa pa nang naadya. Kuan guys, na, kuya mo na sa vlog. Kay Ma'am Bernadette Adlawan, kay Nolagi, Birada na punta ni. Salig lang gid guys. Ay ako bitaw kuan kining wala man ta nagtumo-tumo no, wala ta nagtumo-tumo lang og number ba. So kini ato dili na siya ingon nga sure gid ha. Kining pero natay basis gid nga kana bitawng di ba no makita man pud nimo sa inyo sa mga post nako last no kining dili kayo tagahatag og number nga lahi-lahi no. So makita mangud di mangud nimo makita ba ang kana bitong ang quality sa combination, ang quality sa sharer ba nga naghatag og number, diya nimo siya makita sa iyang combination nga ginahatag. So if ever dagan kay siya og ginahatag guys, so makaingon gid siya nga walay sure no. Kay tungod sa kadaghan sala na lang ba no. So sa ako dili pod siya ingon nga on the spot diretso. Pero dako kay chance nga mo gawas. So sa mga last na to nga mga previous na to nga mga gipanghatag, isa ra ka combination duha nya i-maintain lang na to guys. Dili ta mag-ilis-ilis kay wala mo na makita na bitan ako na sa pattern gid nga mosulod. So dito ra gid ta mo focus no. Ana man to ang akong style gid. Di ba no? So sa mga karaan nga solid followers na to guys, kabalo na gid mo ana nga once na ako i-post dili gid ko hilig mag-ilis-ilis no. So ugma namang gali iilis na ako pag wani gawas tong una, gina timing lang nako to siya ba. Ana bitaw ang mahitabo. So karon guys, share na to ta karong kuan ha sa karong 2 PM draw. So hapit na ang kuan guys ang draw. So pwede pa siya maapas. Pwede pa siya makaapas guys sa kanila. So karon guys, pwede pa ta makaapas no sa 2 PM draw. So ang atong 2 PM guys, ako nakita nga guide. Grabe gid kaayo ka ang iyang pattern bitaw guys, ginanan ako ginako sa grabe gid siya ka kuan. Ug sa kuan pa mura siya nag-pandemic ba, higpit bitaw kayo ang mga higpit kay guys kanang close kayo ang mga leak ba, ang mga leakage bitaw sa pattern. Pero as long as na ako'y waiting nga nakita na ako sa unahan, so possible gito latan na to nga moabot no atong waiting. Kay tanaw na ko naagid siya. So dili gid magbinakak no ang pattern naagid siya. So ang shout out kay Ma'am Marisa Candido. So inani guys, so ang nakita nako guys, nakoy nakita gamay ra kay siya pero pas pila na bi siya kadlaw no. So 2 PM lang gyapon ta karon guys, focus lang. So na ako'y nakita nga pattern guys. Ang pair na to karon ha. Ang pair na to karon kay ang pair na to karon guys is ginyo. Pwede siya mag 3 to 3 4 4 2. Then pwede siya mag 3 4. So mao ni siya ang possible pairing guys nga ato siyang itansya sa 2 PM. So tako ni siya chance no. Ang sa 5 PM manggod, ang sa 5 PM manggod na ay possible pero tan-awon pa nako mag-base pa ko sa result karon sa 2 PM. So ang possible manggod sa 9 PM kini manggod naa siya mag-possible nga mag 97, 93,
3-7. So pero tan-awon check pa nako siya guys ug mulusot ba gyud depende sa result unya 2 PM. So possibility lang siya ha. So ug makuha gid na mugat mutunga gali na unya sa pamatter na ko niya sa 5 PM. So testingan nato. So kini lang gid ang akong waiting sa 3-8 pair. So pwede sir, pwede. Pwede kay bro. Para sa ako lang ha. Para sa ako 2 PM diri lagi punta guys kay nitunga na gid oh. Nitunga na gid siya. So diri ta sa 3-2 kato ra gyapon. 3-5-2 no? Target rumble. Tangan og target rumble kay maingon ba baliktad man. Ana ba dayon. Laan ra ba ning mga kopyador kay reklamador ba? May paninggataya bitaw nga nang daog way reklamo. Pero kanami bitaw makopya ra wala di taya sus grabe gid. No? O galing Pinoy and wala nang gikoy wala naman tay. Kita na din na mo patol ano mga istorya kay syempre level up naman ta. Oh, sabot na tadaan. Alam na nato na daan sa base na nato, cycle lang nato guys. And then ang ikaduha guys, tong 4-2-1. Example 4-2 siya no. Wala akong ingon nga dipit sa gid o rumble kay na si 3-4 ug mag 3-4 magaling nila ang waiting nato by kini mo mong duha no kana gid pero if ever sir unsay possible ug mag 3-4 ang 3-4 3-4-0 no target rumble gyapon siya guys and then mao gyapon siya inana gyapon if lang so og makuha gid siya sa bet ako gitistingan ako gamay lang nako nga betting pero diri ko sa ga-focus guys sa dili ko ga-focus sa kining atong maintain no kay diha gid ta gahi no diha ta na ilhan so kana gid and then nindot siya pang 2 PM draw so focus lang sa gid ko ana guys kay ngano very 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 sure gid ko nga naay 5-3 nga pairing no wala pa kagawas ang isa ani naay 1-4 nga pairing guys so if ever mag 5-3 siya kini nang 3-5-2 if ever 1-4 possible 4-2-1 no kana na gyud dili na gyud ko mag-ilis-ilis sure gyud ko nga naay pamiring guys nga 1-4-5-3 unya ang nigawas baya karon sa ko kay possible kay kini baya so possible magbangga ang iyang ko ano ang iyang pattern so pwede pa na siya makaapas karong 2 PM draw so kana lang gid ang atong kuan karon guys dili na kay ta maglangan kay kuan man kining update taon niya na ako update unya bahin sa 5 PM or sa 9 PM draw kana and then shout out sa tanan Ma'am Christine Ginon Jackson Random kay Sir Janmer Magtagad so salamat kay guys sa inyong pagkuan and then don't forget shout out uy kay Bossing Jeffrey Kaamik okay sir hi sir good afternoon and then mo ni siya guys akong mga nasa GC nga mga hagtik ni sila guys mga wow number no sa GC ba namo kay tinabangay ba mi dito so ana lang and then kuan sa mga musulod sa GC PM lang dito sa akong account guys ha okay sa Messenger PM lang dito kay atong i-add so say medyo busy man ta so dili kinato matkuan gamay pasensya lang gid gamay okay shout out kay Ma'am Susana Herrera dili na kay ta maglangan guys ha basta kani nga numero gani wala pa gid siya nawala na pa gid siya possible gid sa 2 PM kay naama ko'y nakita gid nga 5-3 nga pairing og 1-4 so sibol gid na siya nga mulusot mugawas gid na siya so wala pa man siya pending pa man siya no pila na biya ka adlaw ako sang ginatang-atangan gid every 2 PM draw okay and then salamat sa tanan palihog ko paki-share sa atong vid and then sa wala pa naka-subscribe subscribe and click the bell button po salamat po sa lahat God bless more power and congratulations advance